Guys, grabe. Una sa tanan, magpasalamat ko ninyo, no? Daghan kayong salamat sa tanan mga followers na ho, sa tanan mga viewers. Kaya di pa tungod ninyo, di ko makaswildog ingani kadako, guys, oh. Ingani, imagine, ingani kadako. First time nako nakaswildog ingani kadako. Oh, gikan ba yan, na-restrict nga akong account. Since na-restrict nga akong account, perting hinaya akong kita, guys, pag April. Hantod pag mga last month, dugay ko nasweldo ang balik pero pagkaron nasweldoan ko balik wa ko gadahom nga ani jud kadako akong masweldo guys. Sus Ginoo mura kag tambag nako no sa mga nag-vlogger na po karon gasugod na ayaw jud mugundang kay maabot ra jud gyapon ni jud ingani kadako nga sweldo. Basta magkugay la mo ha. Okay padayon lang ta. Once again daghan ko yung salamat ni jong tanan no, daghan kayong salamat. Daghan Lupo! Kasweldo na ko! Kasweldo na ko! Wildo, ay mong nawang kadamang ko pa! Kasweldo na ko, senyor. Ay, mag-reels ako, be! Ikaw, Tay damgur dito.